Okay, may adlaw. So karong adlaw na day ko karon dinhi sa Davao del Norte. Diin isa ang among gilaag ang pinakadako nga banana plantation dinhi sa maong lugar. Ngani kung atong makita or atong lantawon sa ibabaw nga bahin, makita nato kung unsa gyud kini kalapad kaayo. Kay matod pa sa nahinabi namo dinhing dapita nga tulo ka municipality ang naabtan aning kaluagon aning Saginga. Isa na nini ang municipality of Santo Tomas. Isa na pod niini ang lungsod sa Panabo o ang municipality sa Carmen. So grabe kalapad kayo. Ngani kung atong isibog-sibog ang maong plastada, grabe bisan asa kamulantaw, puro gyud saging ang imong makita dinhing dapita. Kung imong isubay padulong sa ibabaw dito sa unahan, halos bukid ang hantungan nining maong kasagingan. Ngani kung atong lantawon sa Google, nikabat kini sa 15,000 hectares ang kalaparon niining maong plantation. So, grabe kalapad kayo. Sayunan kabag 15,000. Grabe. Nga matod pa sa among nahinabi dinhi, nga dili lang dinhi sa Pilipinas ang gisuportaan aning banana plantation, kundi niabot na kini sa nagkalain-lain nga mga nasod. Okay, so muna lang giingon nga sab-Saharang Mindanao, ngani isa ang Mindanao nga nagsuporta dili lang sa Visayas, Luzon or sa entero Pilipinas, kung dili niabot na ang mga produkto dito sa nagkalaing-laing mga nasod. Ngani sa kadaghan na kay nga mga trabahante o sa kadako na kaayo niining mga niining plantasyon, banana plantation, daghan na pud kaayo ang natabangan, daghan na kaayo nga mga kabataan ang nakahuman na pinaagi sa pagpanarbaho silang ginikanan dinhing dapita. Daghan na kaayo nga profesional ang uban na dinhi nagtrabaho, ang uban pod na sa nagkalain-lain nga dapit o sa nagkalain-lain nga mga nasod, ug tungod ni ining banana plantation nga kahuman ang ilahang mga kabataan, pinaagi silang trabaho ug dinhi na pod sila nakakuha sa ilahang matagsa-tagsa nga mga income. So muna nga gawas nga dako kaayo ang planta banana plantation, daghan pug kayo nga mga tao ang natabangan niining maong kasagingan tungod kay dinhi na pud nila na kahuman ang ilang mga kabataan, dinhi na pud nila na hatagan o panginabuhian o panginahanglanon about sa ilahang eskwelahan. Mao nay proud ta nga nasa ato dinhi ang banana plantation tungod usab kay daghan usab kaayo ang natabangan na niining maong mga saging. Ngani isa sa nahinabi na mo dinhi nga ang iyang anak usa na ka criminology graduate ug ang uban pod niya mga bata usa na ka mga maestra, ang uban pod na nasa mga insakto nga mga trabahoan na nasa mga opisina, ug ang uban pod nga mga anak nila naa dinhi sa ilahang gitrabahoan mismo. So mao nang dako kaayo katabang ang maong banana plantation dinhi sa Davao del Norte. Isa sa maoy pinakadako nga kasagingan, nga maoy pinakadako nga plantasyon sa kasagingan sa entero Pilipinas. Okay, so mao na tani ang atong bagong vlog. Unta inyo kining nasubaybayan og niabot kani nga video, palihog kog subscribe sa atong YouTube channel. Palihog na lang po rin ko comment, like para updated ka sa sunod na ito mga